Langit na namong amahan, aniya kami karon ini among gihimo na programa alang sa paggikan sa among minahal na pura paruko dinhi sa Mount Carmel. Paunta naubanan mo kami karong panahona dinhi sa paghimo namon ini among programa ug ang among usab na pinalanggang pura paruko ubanan mo siya kadto sa lain na parokya diin siya na destino. Kining tanan among gipangayo kanimo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ngalan sa Tahan sa Espiritu Santo.